iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Angel, apa yan nakapanimid ka di tatawa? Awan nga rod ni Antem ta nagbakasyon. Agmay-may sa ka nga rod dito'y balayaw. Ewan Kahit, anya ko mati problema. Problemam ti awan aglutaw. Saan aday ta? Umayak aginaw. Tapno saan ka maladingitan kabayatan ti kawan ni Antay. Mabuti nga amaturong ngagmay-may sa iti rabi. Anya! Unay ka mo tananggal. Napay ko maamabutang ka. Di mo ibagbaga. Mabuti nga iti alalya. Alalya? Awan ti alalya, anggal. Diyan nga awan. Sige, tapno saan ka ngagbutang. Umay kanto kaduanin ton rabi. Kasano nga ti panagrundayaw? O di baon mo pa ilang dagiti kakadwa katanod nga grunda. Ay sige, ay tani, mabuti nga talaga iti alalya pukul. Ha? Nagtakrot ka talaga, anggal. No siyak, saan ko akabutang ti alalya? Tasan na pudno dayta. Agasem nga ita makalawas nga awan ni Maribanang. Nyapay ngay. Kanapan nagbakasyon na. Ay katag may sangarod ni parinting dita palayda. Sapay adda taktakrut na. Anya? Dahita kumpari ka kapitan. Takiraut? Wad, di mo la ibagbagan iti sa balay. Anya kumangay ti kabuting na. Alalya. Pirme iti buteng na iti alalya. Laklakayanin mamati pa lang iti alalyaman. Kano iyo barangay hall, adala ang mangag ng agkarasakas, mabut-butengan. Mayat ang araw, abut-but nga, nukas ta. Ay, ship! Ada pasaheros mo. Mantamag pa ilang aglut-luto iti pangaldawan ni Uncle ka utungan. Ay, aglut-luto ka gaya. Wala sang pa'y matyagururay nga pasaheros mo, ship. Ay, saan pa'y mo't analuto dito yung kanan ni Uncle tungan? Sayang di mo ilugan da jay. Nagpudaw pa'y mat nga long hair nga ababat buok na. Ay, sika pa'y lang ti mangitulod tungan. At yang harod agsumbangher pa nga kalid na. No umisam kat ay na. Agparang jay dua nga kalid na. Nagpintas. Anya ngay nga raw. Panawak dito yung lut-lutwak tungan. Ay, mabisin na kung kwa raw. Oh, Ay, sos. mabisi na ni Uncle ko tungan. Ay, sige nga rod. Siya konti mangitulod da jay nga adati kalid na. Ay, sayang. Sayang nga talaga tungan. Ay da. Ay, nalpas akong anagan. Tarak nantikin na din. Nagmayat ti agilad. Siyak pa iti agi kalunkon iti nanganan ta. Ay, isumo da tatar arami din yan time. Tunggal malpas kami amangan. Kalpasan na. Siyak pa iti agi now. Una. Kasto'y tumanin inton rabe ay. Ay, tani awan pa ilang yan time. Di sana ko na makapagpasada. Kasi kanti asikaswag. Ay, bayan pa ilang data. Pasada. Ay, sayang din napinta sa balasa nga pasaheros ko kumaitay. Nagado dita napipintas ababalasan. Ay, tingkagin na. Maturugak pa. Rigan nak tumanan. Inton madamdama. Ni uncle mo nga, kwaraw. Nakaturog adagos kalpasan na nangan. Ay nagmayatan, tibiyag na. Siyak ti aglut-luto iti kanin na. Siyak pa iti parainaw na. Nagsenyorito mo tayo. Inaggumatang iti kapi ka na sukar. Tay timpla ka no iti kapi na inton makariing. Ay agasim nga, dahil ta panangasikasong kingkwa na. Angkel ko nga raw. Kasi mo't ano ang mga sikaso kinkwa na. Kaduag pa iti rame ay tamabutang ka no iti alalya. Ay, awanan ti pagdawatak iti buggoaw. Nagado dita akaaruba mabalin mo apagdawatan. Ay na, nilaang Maribanang ti mangmangtad iti buggoaw. Naimutan dagiti daduma akaaruba. Ay una niya, awan gayam ita ni Maribanang. Ni ko mamari ko anang ngampulaws adi na kayat ti agpadawat da di ako maray. Takayat na, puro ginatang. Uwin ata negosyante nga raw.
Ananusan tapay lang arud ati saan nga agsida iti binuguungan. Anya ngay nga raw. Apay nga anusam ngay. Kit mabaling ka mga agsida iti naimas. Ada kwartam ngay gatang mo iti naimas. Ay, nagkapoy ka na. Ay, atuyan. Usarang mamaday tanunot mo. Bayam, tasyak tagdiskitar iti pangarabiyan ta. Pagdiskitaram manang. Ay, basta siyak ti makamaw. Aguli magkalaan ka de. Rabiin ko raw. Unang gail, isong agsilaw tan. Pag silawam amin asilaw ta mabuteng ak no nasip nga. Anya day joy. Nangag mo dya karasakas. Awan mo't nangagkuang gail. Kadno ada. Isunsamot dya alalya. Maturog ka kitdain. Ada talaga. Di mo mangag. Ha? Ay, denggak man na yung bag. Ha? Dangag pa siya. Tubat ka nga ada alalya awan port. Anya nga iti ramidan tanang gail. Ay agkumutan. Dito'y tan silid. Santan arom-rumwa. Ay, talaga gayam nga dalalya dito'y balayuang gail. Di ka natagari. Na mga numangag nakakit umay dito'y silid. Kasta unay ti nervyos na kita gulitag. Ita, ta nakakumudan. Mabalin ko na mapanmang pili iti manok at iliwag. Haddan si damay, kinituyang kao. Ang gail. Nagkikiyak matindag iti manaw. Huwag na raw da. Al-alyang tati manok da jay. At ang sama tagtiltiliw iti manaw. Kit al-alya ati agtiltiliw. Ay, kurag. Agkumot talaga. Saan samat nga alalya day diyang gail? Di mo ipilit. Al-alya. Kaslamot nga minagtiltiliw iti manaw. Uray tinggam o. May al-alya lang ta. Nakabutbutan. Makapanerbiyahos. Nakitam jay bagbagam nga al-alya dita balay da kapitan. Ship. Saan ko nakita? Ngam nangig kautungan. Ay! Anya nga tinangag mo? Di karasakas kan kiyak ti manaw. Ay! No adya karasakas kan kiyak ti manok. Al-alya diatan. Isumat ti kunan ni Uncle Kaw. Iso ang nagkumot kami na. Amangan mat no saan gayam nga al-alya nga diata. Alalya. Isumat ti kunan ni Uncle Kaw. Suruam kit din ni Uncle Kaw kat laklakayanay. Sa bagay Kun isupay ti kapitan tayaw. Saan kakit din amamati kan kwa na? Ay, uwan gayam niya. Ship. Mamati akon. Pampanunotak lang mat nga men. Anya ti pampanunutam tungan. No, apay mat nga mamatian niya kapitan iti al-alya. Apay, no kapitan. Saanan arumbang amamati iti alalya. Rumbang nga naturot kay di at kapitan garod. Awan kabutang na oray al-alya. Manungat ang aldaw aya nga awan ni Maribanang maray. Makalawas ka no. Nasaya at ano kasta. Na, maragsakan ka nga awan ni Maribanang. Una, maragsakan na. Nay, apay ngay, kaawang ka istoryata. Ayun anya. Awan mangilibre iti meriendata. Ayun gayam. Ay, rumbang gayam nga aglading ita. Tawan ti pagdawatak iti bugko aw. Makapaikawa no awan ni Maribanang. Uray ni kapitan, sigurado ang maikawa mo. Adamon di kwaro ka mangluto iti kanin na. Agasem manday ta apadang dongo ni kwaro ka ni kapitan. Maray, anya ti umay mo gatangan. Ay, awan maray. Umay kula damagan no kano nga agsubli ni Maribanang. At si daan niya o kanibadong mau. Ay, manok ti si daan may maray. Naglukmag amanaw. Ibatik da ito'y agparis akaraykay. Tengad kando apayak badaw. Si daan tamanan inton bigat. Nagkunaking ka, mangibati-bati ka. Si daam amin ita. Anya nga iti si daan ta inton bigat. Saan ka talagang agpampanunod niya?
Mapanak manin agtiliw iti manok ni kumparik nga intinga. Ay sos ka na yun ang matan. Kasanungay numaamuan na. Apay kumamamuan na ngay. Kit permay tibutang na. Pagarup ng alalya di mangmangag na akyak ti manok. Ay, takrot gayam talaga ni Kapitan. Permi iso amayat at akawan. Sumipngat pa lang. Maturog kan. Ay, uwit Ay, nungay umay manan di alalya. Ayunan niya. Ay, usar mamuday ta panunot mo. Uray once in a blue moon laang. Sige angkal. Maturog tangarudain. Ay, sapay kumatasaadan nga umay di alalya ita arabi. Apay ko mga umay. Kanayunan nakit din to umay. Ha? Adamanin nang ko akarasakas. Unang kal. Nangag kumay. Anyan ngay, mamatikan nga ada alalya. Unang kal. Talaga mamati akaon. Adamanin nang ko. Agkumutan ang kal. Unay mo day ta nga alalya. Maruwamutin. Ti ko namkit day. Awanan bain nga alalya. Ay, wen. Napuskol kit diti pa nagrup-rupa day ta nga alalya Anya nga tinapasamak idirabi Ship. Tako na nga nagsubliman ng DJ alalya. Nangagmi manin ti karasakas na. Kankiyak ti manawk. Ay, makapanervyos at talaga tungan. Ay, una agnervyos kayo. Kahit agnervyos kamutan Kasla saan mat nga makapanervyos. Apay saan? Ibagbagak lang nga ruda na pudno ti alalya. Kasano nga, no? Saan mat nga alalya dyan nangangiyaw? Surwa manin ni Uncle ko Kapitan kunak Mike. No ngay, agtatakaw da jay. Agtatakaw. Anya kumangit itakawin na. Kataan nyo no nya ti, mabulay na nga takawan iji, bulay ni Kapitan. Tinalian mi mat ana imbag titawakan ridaw. Kasano kumamakastrak ngayon agtatakaw day jay. Ijay lang ayaw nagtibulay ti mabulay nga pagtakawan na. Kat no nag-adu ti tarakan ni Kapitan nga manok. Ay, anya. Naglulok magpay, pati dut-dut na. Ay, ibagak day takin ni Uncle Kaw, tungan. Saan na pa'y binilbilang dagiti tarakan na manaw? Ay, badaw. Isardeng mo, day arami daw. Tama nga numatiliwan na ka ni Kapitan. Apay nga isardeng ka. Kut nakadupay yung manok ni parinteng. Kaya't mo asawan. Ibo sa mamain. Ay, gito na. Nagmayat nga rin ti mapanagtakaw iti manok. Ta nagtakraut. Basit la karasakas. Kasta una yan, ti panagkumo na. Ay, agasam mo jay talo ang manok ko nga, tinapukaw. Ay, kunakmat kan ka ng Kyle. Saan nga alya di mangmangag tanga karkarasakas iti rebe Diag tatakaw iti manok mo day jay. Anya nga ti arami din ta. Rumwarta iti rebe. Ay, sikalaan, mabutangak. Duwata tatiliwan ta diag tatakaw. Pangurin ta adagos ti gurong na. Nungay alalya. No alalya, o dito maray ta. Ay, agpigpigirgir pa'y matitumang ko. Nakabut-butang namin. Ako lima kangkang. Ah. Takaslad namang mangag kong aring padal. Diyan sabot al-alyan. Rumwarta, tapno mamuan ta. Ah. Kat pangurin ta tigurong na no asino man day ta. No, alalya. Ay, dakasun. Sintain da ka kinituya ka. Iso asaan ka na tagaray. Tagdiritso kay di kasirula. Pangura man tigurong nangkay. Aday ka! Aday ka! Hindi samil pari pa daw. Si kamot ti alalya. Ay. Apa pinangor na mo din paray? Una, minual alya. Agtatakaw mo't kayam iti manaw. Ay, talaga aloko ka paray. Ay, pirmi anirvyos ka. Tati amok al-alya. Ti agkarkarasakas iti tunggal rabi ay. Ay, bakawanan lang paray. Aday ka! Ay, gunggunam da ita. Kaslakan tumangamin al-alya talaga. Ay na, Kapitan! Agridam ka. Saan apara iti al-alya?
no diket para kadagiti agtatakaw. Ala siyay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.